Oh! Grabe. Pertingin gayaan is turbot ba? Di gyud may saan bay. Ay, sige lang mapungortahan ko na puhon bay. Balikar ko na kay nagpaarawan mo na. Pantay lang na nalagyo na isa ka adlaw sa ba. Ay. Oras mo balay na sa turbot rin ba? Paninglon ko ni kurente na ba? Kay murag tugay na sa lawal kabayad ba? Sa ube. Pag mo na gini ba? Mingaw man. Basig na sa likod ng mga tao ani. Dulon ko na lang ni. Musta yung lagaw sa kurong. Lubong ni Juan. Tigso na to. Lukoy programa. Di iwas biyahe. Uy, layo kay kurong. Basta-basta yun. Di mo kaya yun. Tigso lukoy. Ayo! Ay, nasi, Boss Winnie. Naara ba siya dito sa likod ko? Lato alang ninyo. Nasa likod. Sige, sige. Salamat ha. Pila yung anak niya, no? Tulo. Ayo! Boss, maningil ko kurente, boss. Ay! Maningil ko kurente. Kurintil! Gawa naman ni kabulan, good. Wala may bayad-bayad ba? Putla na magin mo, boss. Kung dili mo bayad ay, boss. Tol, gipalo pa ni mo nito. Gipalo pa na. Kung nanakalis na lang. Na, mamagay na ka rin. Wala pa man nakatapos diri. Putlan yung mga ni, boss. Matay. Mamani patakaran ko Ay, rin ka? Wala pa man ni. Taurin. Kurintil. Ay, na usa. Pamilyar ginawa. Patay. Pamilyar Sakpan ginawa. yung Kanin. gawin. Naman ay nagtira sa gulay gapon. Asa? Taurin nga mo to? Asa? Lati, sakpan yung gawin. Kinukawan yung tawanan. Asa to? Yati ko sugal ang lagan. Asa? Lati, sakpan yung gawin. Ay, pantay ka? Tanaw. Kaning kanal. Siguro abag. Di mo lagi. Boss, Silipag din. bayaran mo din, boss. Kaya di niya bayaran. Putol yun, Kaning boss. kanal lagi. Ay, wala pa niya mo na. Wala Wala pa may pa nagtauran. Wala pa. Muli ka utang ulay. Kasama na kayo. Takpan na kayo na. Grabe. Pertingin gayaan is turbot ba? Di gyud may saan bay. Ay, sige lang mapungortahan ko na puhon bay. Balikar ko na kay nagpaarawan mo na. Pantay lang na nalagyo na isa ka adlaw sa ba.